No, sa digay ka mo hatag nong. Pasinsyain na lang jud ta. Adto tani maningoy ba kay wala biya to siya nakahatag pinaskuhan katong aging Pasko. Tara. Ayo may pinaskuhan. Saman. No, may pinaskuhan no. Balik na mga hapon kay wag yung kwarta karon. Ay, Balik mo sige yung lang. hapon ha. Sige kay busy ko. Sika sa to maninong halinan to sa bakag hapon. Di pa dyan manghatag kwarta. Hita pala, malas kaya ta karon ha. Balik taon niya, ingon bitot siya. Tunod ta ni maninong ta kay hapon naman, nagsaad wiya to sa daan. Magdaghan na guro to sa sinsilyo karon. Dah. Ayo. Dong. Ala dong. Balik mo niyang taud-taud kay naabra pa ko'y gibuhat dirin na. Busy kay gyud. Balik lang mo niya taud-taud ha. Sige. Taghaan na pag busy ni Ninong dito siya manghatag ba? Kaya ganihar to si ingon og busy. Wala man siya trabaho. Balik lang to yung taud-taud. Lasa na to itong balik unya. Balik na to ta. Lasa na itong balik karon. Sarugi na mo hatag si Ninong. No, sa digay ka mo hatag nong. Pasinsyain na lang jud ta. Sumukan mga bata. Uy, si mo balik. Bro Saman. Ang glass ko no. Ganyan kasi ingon no ha. Basta kita ka ani pasinsyain na lang jud ta no. Teka. Dugaya po niyo dong. Oy, ganihar kay ko naghulat ba? Sigatos Ano ba? Balik mo pirmi ha. Sige lang. Nya, dungagan ko na unya. Sige lang. Pagdali. Oy, sige. Ano?